Ang atong main nga tema sa atong kapistahan karon nining ikasiyam 9th annual Feast of San Vicente Ferrer. Ang atong tema, mag-alampo ug manlalaban sa simbahan sa pagkabot sa misyon sa kahiusahan. Mag-alampo ug manlalaban sa simbahan sa pagkabot sa misyon sa kahiusahan. Ato ning gipahimuan og kaning kanta sa usa sa atong inila nga composer og interpreter nga mausay nag-compose og nag-interpret ni atong IEC nga theme song. Atong pasalamatan si Brother J.R. Librando, iyaning gihimuag kanta, inyo ning mabati unya panahon sa atong veneration of the relic ni San Vicente Ferrer. So, kuan lang de Brad, ang atong kantahon, ato lang to i-play katong music nga gi-compose o gi-interpret sa atong banggiitang composer na usasad ka kuan nato kaning kanhi seminarista. Awa pa masad maminyo basig mapari pa siya, iyampo nato. Sa atong unang pagbasa, tin-aw kaayo ang kinabuhi aning mga tawo nga suod sa Ginoo. Makalaom gyud ta nga mag-alampo ug manlalaban kanato aron ta mahiusa. Nisaka si Moises ngadto sa bukid sa Sinai aron pagdawat sa 10 Commandments. Unya ang mga tao dito sa ubos nagkaguliyang na nya gusto silang maghiusa, pero ang ilang paghiusa nagampo sila Dios kadtong baka na bulawan nga ilang gihimo. Karon ang Ginoo tungod siyang kasuko kading idolatry, masuko man yung Ginoo ani, kanabang musimba na taba og mga butang or mga tao labaw sa Ginoo ang atong pagtahod nila. Ang kining atong larawan, kaning larawan ni San Vicente Ferrer o kaning iyang relic, wa man na nato simbaha, ato lang nang gitahod tungod kay maunay atong point of contact ngadto sa Ginoo tungod sa ilang kabalaan. Pero duwa na nato isipa si San Vicente Ferrer nga Ginoo, point of contact tungod siyang kabalaan. Mausad ang nahitabo ni Moises. Si Moises nahimong point of contact. Ang tawag na to na mag-alampo or intercessor, mediator sa Ginoo nga di makita og sa mga tao. Motong niingon ang amahan kay ning kuan man ning sulti mga to, ako na nang patyon silang tanan. Nya ikaw Moises, ikay akong tagaag bag-ong mga kaliwat. Unsa may gisulti ni Moises? Lord, imong patyon nga porti nimong hago og daan na nila nganhi sa desierto aron maluwas didto sa Ehipto, nga anhi nimo patyon dinhi silang tanan. Unsa may ikasulti sa mga Ehiptohanon nga way pagtuos Ginoo? Ana ba? Mura naman hinuog mas bright pa si Moises kaysa Ginoo, no? Ako bagatan-aw ako, mura naman hinuog si Moises mas maluluyon kaysa Ginoo. Nga naman, nganong nahitabo man nganong gipakita man is Ginoo. Nya human og sulti ni Moises nga niingon siya, ayaw lang silang patya, ako silang tabangan nga makakita og makailan nimo. Unsa may gingos Ginoo? Nakasabot siya sa gisulti ni Moises ug wa niya dayon nagpatay ang mga tao. Mas bright pa ba? Mas mahigugmaon pa? Mas maluluyon pa si Moises kaysa Ginoo? Mas maluluyon pa si San Vicente Ferrer kaysa Ginoo, kay mag-alampo man? Dili na mo ipasabot. Unsa may pasabot? Si Moises nahimong witness, saksi, unsa ka maluluyon ang Ginoo. Kita di kita ka maong maluoy, kitang mga tao. Kung wa gyud Ginoo nga musod nato, di kita ka maong maluoy. Mao bitang nangandoy ta nga masudlan untag Ginoo ang kasing-kasing
ni Presidente Putin aw sana kanang ilang head sa Russia o sa Ukraine. Masudlan unta Ginoo ilang kasing-kasing aron maluoy sila sa mga tao karon nga nagkatibulaag didto sa Ukraine, sa mga taong inosente nga nangamatay o sa mga taong inosente sa tibuok kalibutan, labi na din sa Pilipinas, nga naapektuhan ni ining krisis sa ekonomiya tungod ni ining ilang gubat karon. Personal ra gina nilang gubat, personal nila nga mga paningkamot sa ilang kaugalingon ni epekto og bati kaayo natong tanan nga mga waylabot sa ilang lalis didto. Murabag kanang pamilya ba, banag asawa, nag-away, magsigig sinagitay, magsigig linambahay, mangabot ang tingog ngadto sa silingan. Mga buangon mo nganong iapil ba ninyo inyong silingan sa inyong away? Pag linuukay mo diha nga way tingog, haron ugma ilubong na lang mo. Kanang walay tingugay ba? Ay namo pagsingsing, pesti ka, buha ka, buha. Buto naman, siyagit naman. Kahasol ba ninyo eh? Ay nila nag-i-appeal inyong silingan. Ay nila mo pagsaba-saba diha. Hala, pagkamatay mo diha, pag dinunggabay mo diha nga way tingog. Di bitaw, ayaw na lang sad kay mahasol mo gyapong silingan, nga magdi mo ilubong, nya mangita na sa tug para lungon, nakakapoy ba sa dana eh? Pasabot unsa may kuan, unsa may buhaton, magpinasayloay, magdinawatay, dili magpinatyanay. Kamuron, wa mo magpinatyanay sa inyong balay. Ilhan ra ba na nimong patay, kaya di naman na magtingog. Huwag ga mugtok-mugtok naong dito sa inyo, nya di na magtingog. Kana, patay na na. Muna gitawag na itong mga partial death. Partial na, pero padong ginangadtos pagka-final. Kana bang di na magtingog, magkusmo dalang naong, ana, bisag imong sangpiton, di mo tingog. Kana, patay na na. Maunang patay, di mo tingog. Sangpitang patay, mo tingog di ay. Tanawa, di mag mo tingog ng patay. Alibuag tagpanagan. Mauna, daghan kay mga inana. Nga naman, nangamatay na ang Ginoo sa ilang kasing-kasing. Muna mo dangop ta ni San Vicente Ferrer kay mag-alampo siya o manlalaban kanato. Ngayon sa man paagiha nga si San Vicente Ferrer mulaban nato. Sama sa giingon ni Jesus, si Juan nga magbubunyag, nagsaksi kaniya. Ingon si Jesus, wa man ko magkinahanglag saksi sa tao, pero ang akong gikinahanglan mao ang inyong pagtuo sa akong mga gibuhat. Si San Vicente Ferrer, ang iyang mga buhat nagpakita nga ang Ginoo buhi o gamhanan diha kaniya. Ang sa may mga buhat ni San Vicente Ferrer, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, pagpawagtang sa mga yawa diha sa mga tao ug sa katilingban. Ikatulo, pag-ayo sa mga masakiton. Kining mga butanga mao ni mga timaan nga naay Ginoo. Magsangyaw ka sa pulong sa Ginoo. Di ka magsigig sangyaw sa imong mga nabuhat nya magsikag panaway adtong mga kaatbang nimos politika. Nya ikaw na lang gyoy kamao, ikaw na lang gyoy angayan. Silang tanan pulos dili angayan. Dili na mo'y pagsaksis Ginoo. Yawan o na nga batasan kana bitang the love of self and the hatred of others. Imong i-look down ang uban, unya ang imong kaugalingon sigihan nimong daig. Kana mga yawan o na, muna iampo nato ang ato mga candidates karon lain-lain, national ug local, para ning atong elections, nga di unta sila magsigig daig sa ilang kaugalingon, magsigi unta sila tan-aw sa kaayuhan sa uban, ug ila untang masangyaw ang buhat sa Ginoo nga naa nila. Muna ingos Kristo, ang akong mga buhat nga gipabuhat sa akong amahan, mao gid ni ang saksi nya si San Juan. Unsam say gibuhat ni San Juan nga magbubunyag nga nagsaksi ni Hesus, nagsangyaw sa maayong balita, nag-auhag sa pagwagtang sa sala, nagbunyag siya para mawagtang ang sala, nagpapahawa sa siyang mga yawa. Okay, kanay mong tupad, lingi ako no. Na nagpapahawa kagyawa. Gira. Kay wa gani sa magpapahawag yawa, giyawaan na na. Kanang wa mo papahawag yawa, giyawaan na.
Oo na. Ya kita din sa atong parokya, unsa man say mga buhing saksi sa atong pagpadayag sa atong gugma sa Ginoo. Hibaw mo unsa? Kana bang murabag di saksi ta ba? Aron makita nga ang Ginoo buhi, mupalit mo og slat. Oh, kay tungod ana tanawa ang atong kuan, tanawa ang atong simbahan. Igsud nimo ka, ay Ginoo, kanindot sa imong simbahan. Nya, ug wapay namalit og slat sukad pa atong 2020. Wap amo nga nagsigig palit og slots, mahimo ka ni. Karon nakapamalit na tagyuta, nasigi na tagtrabaho diha. Dagko kay tag nabayran milyon-milyon. Naman gano'n, negative naman gani tag mga 7 million kapin. Kay na ay atong na-advance o acquire na nang hangyo lang sa tas mga arang-arangan nga sila usay mo bayad. Kay nagsalig lagi ta aning inyong kabuutan nga mamalit yung og slot. Mabayaran lagi na nato. Nga naman, kay naamay ni saksi, usa man ang pagsaksi, ang paghatag. Matod pa ni Kristo, ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Kinsa may kabos ang simbahan, kay ang simbahan nagsalig lang sa mga hatag, halad sa iyang mga katawhan. Kabos gyud kaayo. Wa man ni negosyo ang simbahan. Ang pari tingali magnegosyo. Pero buangon sa nang pariya kung magnegosyo siya. Ang kwarta sa simbahan nga madawat namong mga pari among ibalik mo na karon natay kahon diha para sa halad. Pwede mo diha mohulog, pwede sa dito opisina, pero dito las opisina kana diha mga binasa na. So kamong mga gustong muhalad para sa atong simbahan, unya mag-ampo sad mo na amoy mga petisyon, kamong mga online parishioners ihatag lang na pinaagi sa pag-text or pag-message sa atong messenger ang inyong mga pag-ampo atol ni ining pista gikan karon unang adlaw hangtod sa kapistahan Pitsa 9, pwede ninyong magpamisa mo pinaagi ni San Vicente Ferrer. Nya human halad sad mo para sa atong simbahan. Palit yung slot. Oo na, kanit tiaw-tiaw raning atong slot. Pero tungod ni ini, makita nato ang gahom sa Ginoo. Karon daghan kaayong dili makatuo nga ang Kapilinya di Fatima sugod adtong Agosto last year hangtod karon nahuman ang maong galastuhan, natukod ang maong building nga nikustar na siyang mga 35 million kapin. Unya nakapreparar pagita para sa consecration nga ang gastuhanan sad mga 10 million kapin. So kana ron kutob sa consecration na aginas mga 46-47 million ang gasto. Imagine nya disla katuo mahitabo na tungod ra ginas pagpamalit og slots ninyong mga parishioner dinhi o mga online parishioners. Dili ba usa ni kabuhat nga Dios nun? Pila ka libo ka mga tao karon ang muanha diha sa Kapilinya og mudawat sa grasya gikan sa pangama sa mahal nga Birhen sa Fatima. Purting daghana. Linibo ka mga tao ang muadto didto. Labi na gyud karong Pitsa 4 nga mo'y consecration, sugod sa Pitsa 3 karong Domingo hangtod sa Lunes. Grabe kayong tao dito kay ingon ana ang nabuhat sa atong palit-palit og slots nya kinisang ato dining simbahan pagkadaghas nakapahimos tungod anang mga slots ang natagaag mga pagkaon nga pamilya nga way mga pagkaon linibosad ka pamilya ang atong gitagaan unya ang atong gipanagaag mga sin katong nangaguba atong udit ang mga napa-ospital nato dinhi, ang natukuran natong mga balay, ang atong na tagaan og mga hinabang sa ilang mga lain-laing panginahanglan tungod aning atong pagsigig halad sa simbahan. Muna iampo na nato rong atong mga maghahalad kada misa ato ng pahinungdan. Nganuman ang Ginoo buhi diha sa mga tao nga nagbuhat sa buhat sa Ginoo. Ang inyong pagpalit o ang inyong paghalad, nagpakita nga ang Ginoo naa ninyo.
Kay naagi nimong Ginoo, makahalad gyud ka bisag wa kay hapit ihalad. Hinumdo mo atong biyuda, kadtong biyuda nga ni Simba, nya naagi Ginoo niya, duha na lang kadako ang iyang kwarta. Igpapaliton niyag pagkaon adtong adlaw og sa iyang anak. Biyuda man siya, masi trabaho. Purting lisura niya, kabus pagyud kaayo. Pero kay na may Ginoo siyang kasing-kasing, iyang gihalad ang tanan niyang kwarta ngadto sa Ginoo. Ug niingon dayon si Jesus nga nakakita niini, giingnan niyang iyang mga apostoles, ang pinakadako o gihalad karon mao kining biyuda. Ngano man ang iyang tibuok kinabuhi sa kinasing-kasing gihalad niya sa Ginoo. Mao nay pagsaksi sa Ginoo. Wa sa kumingon na ang inyong tanang kwarta diha ihug das kolekta, pero inyo sang buhaton, congratulations. Oh, testing. Si San Vicente Ferrer, gibiyaan niya ang tanan. Naglakaw-lakaw siya nga wa na siya'y balay. Wa na siya'y tinuod nga balay. Wa siya magtukod og balay. Wa siya magtigom og kolekta. Pero daghan kaing mga tao, libuan ka mga tao karon, minilyon na ka mga tao ang nakatagamtam sa grasyas Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer. Mao na si Jesus, ingong siya ang akong mga buhat, isip anak sa Dios. Kita rong nanimba din unsa man mo kamo mga online sa parishioners, anak mo sa Ginoo o dili? Kinsa dinhi ang moangkon nga anak sa Ginoo ta sa kamot? Oh, unsa man mong uban? Mga anak mo sa demonyo. Naagi wa mo pataas. Klaro kayo nga wa gyud kasabot pagbunyag nato. Maobitan nang magsigit amahan namo. Anak lagi tas Ginoo, giusbon ako be. Mura magway klaro to yung kasing-kasing. Kinsay mo angkon dinhi nga anak sa Ginoo, taas sa kamot. O kana. Naagi wa mo pataas. Buot mo na ko diha. Anak lang demonyo. Bala mo diya, anak mo demonyo. Basta congratulations sa anak sa Ginoo. Unya kon anak tas Ginoo, matud pa ni Kristo, magbuhat kita sa tanang buhat sa amahan. May mudaig man nato o wala. Pero ang nindot si kuno kayo matud pa ni Kristo, siya kamo naningkamot mong daygon sa inyong isig katawo, pero wa gyud mo maningkamot nga daygon mo sa inyong amahan nga tuas langit. Sige. Honghongin na imong tupad. Ing na gidayeg ka sa atong amahan. Gidayeg ka sa atong amahan o gidayeg ka sa demonyo. Wala, paningkamutan daygon tas tong amahan. Ako, tuo man gyud ko nga kini akong pagpamaligyag slat, nya ini kadawat na ko sa slat, ako dayong ihimos mga proyekto. Tuo jud ko nga lipay gid ani ang amahan. Nya malipay sang amahan sa mupalit. Kato man mupalit og slat. Nga unsay timaan nga malipayon ang amahan nato, inigbuhat nimo sa maong buhat na ay kalipay ang imong kasing-kasing. Mubuhat gani ka nga mura kag magilty ka ba? Mura kag mauwaw nga mo padayan unya mura kag guilty kana yawan-on ang buhata. No. Pero inigbuhat nimo ana malipay kay ka, nya mura gyud limpyo kay ka imong paminaw, nya mura kag ma-relax ug maayo kana ang buhata buhat nas amahan. Nya wa pag ginipalit og slat nato dinhi nga niingon pader pag human akong palit gamahay gyud ko. Purti na kong mahay. Wa gyud. Hangtod na gutong nangamatay in taon natong namalit og slat, malipayon nga namatay, nag-smile ko kuno samtang namatay. Mao pag kuno katapusang tugon ang slat ha. Muna dunay nangamatay na ang ilang kaliwat tinud-anay nihatod dinhi og slat kay ngano man gipanugon silang ginikanan namatay. O ila ba tong lola? Hato dili. Kamo og mamatay mo, mupalit pa mo slat. Ang kanang limos ipalit. Kaysa iluga na sa imong mga kaliwat nga gibilin. Ara ba ko'y kaila nga hapit magpinatyanay tungod sa limos sa ilang papa. Bahinon Manila. Wa man kay may pagkabahin, magpinatyanay nako na. Kamo na hinoy limsan ani ron. Bitaw
di raman ang pagpalit kung dili ang paghigugma gyud, ang pagpasaylo o ang pagdawat sa atong isigkataw sa Dios non nga paagi. Kung ato nang buhaton ang amahan, mudayeg nato, malipay nato. Manindog ta alang sa novena.